Mga Kesmerdos, good morning. So, for today's video, mga ligo mihog. Asa ta mga ligo bars? Somewhere down dito sa Muog. Kabaran ko silang Digong, si Balorio, George Dayon. then si Gors. Si Gors dito nag-iilis pa sa taas. With fam. Wait pa. Yeah. Papam. So nag-prepare mi sa mga gamit nga dalo na mo mga siyempre dili na malimtan na mga pang diving suit o mga kaneng isa ni snorkel o ang diving mask. Mga foods. So update na lang ako niya. Update taon niya inig ko ano na mo lakaos. A few minutes later. Mga ka-smarts, ready na may para mo lakaw. Let's go. Kani, hindi naman siya mo kuyog. Among yoyo. Among kuyog. Dili na sa balay. Ready na? Ready na? Yeah. Yeah. Ikaw, ready na? Na. Murag kuan pa gina, kuan pa so. Ikaw. Aw, ready kay di man mo banda eh. Ready na pang langoy, pang diving suit og pana. Dalamig pa na kay basin. Yeah. Aw dala ng tubig. Saan na siya? Kami sa Talaba, Merkado Talaba. A few moments later.
Asa? Atad uyog ka guys, kamot eh. Uyog kayo. May protein bars. Protein mo. Ano? Iyan. Magtarong ka ba? Di ganahan na ng kwan? Uling din bars. Sili ba? Sili. Powder. Powder ko itong naikuan. Lagindingan Airport. Lagindingan Airport. Sa gusto mo itom dia. Kung gusto mo itom, nagtutra kayo, isa na kadlaw yun. Para pagkapote, dugay guys, saran. After magpila ka months. Pagpaitom, mabawi, ka isa na kadlaw. Ha? Tulungan niya ka, siguro tayo kauno nun. So kami karon magpaitom sa Butme kay Namuti ba may namuti? namuti. In fairness, Namuti tapos abog. wala na nabasa, namuti abog. Oh. Diba? Brad no? Ayaw. No?
Liguang. A few minutes later. Ha? Dagan nga. So, nanami dire nakaabot namin sa mong spot. Maglakaw-lakaw sa miyaning mga kasagbutan. Lasang. Oh. Dere. Mo gini mong agianan kung dere may mga ligo. Sugog sa mga kasagbutan. Ano mga plano ha? Nakita mo Armor airplane. Pero Ay la! Palanding na, palanding. Airplane. Goal na kayo. Sugok. Mga ka-Smurdos, balik na po mi dire sa mong spot nga gikaliguan ng mga atong last year. Kay dugay na gid mi wala na pod ka tuslog-tuslog og dagat. Tungod sa panahon nga kanang sigangin-hangin, sige og dagom-dagom. Delikado mo kay mga dagat gud basta hangin-hangin og dagom. Lagi sila naka-plaster na. Napoy sa bago. So, nara mga ka-Smurdos. Ba? Ay kuan mo na, hangin, tungod sa hangin kay. Kikilid biyan eh. Mga ka-Smurdos, nanami. Muna siya ang view sa among liguan. Diba? Nice view. Fresh ang hangin. Ang panahon okay kayo. Ih. Yahay dihigda na. So naratong una nga kaabot diri mga ka-Smurdos no. may mansion. Yan kuha ya. Pangpana, pangulam. Adihar ka nagkuha no. Ya. Ano tak imo rang gikuha ni. Iali. Oh, no. Unsa man nga isda? Sulong ni siya. Sulong. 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 Muna yung gisakyan nimo? Ikaw rin yung ambak niya kita nako. Kana yung gisakyan nimo? Ambak. Air para sa sugbahon. Sugba. May mataguan ni mala. Okay. So mga ka-Smurdos, mag-prepare sa mga ka-Smurdos. Update lang yata. A few moments later. Thanks, baon. So marinated na itong sugbaon dire mga ka-Smurdos. So ready na ni isugba. Ang tigsugba, si Digong. Digong Tigsugba.
So mga ka-Smarts, while nagsugba pa silang Baluryo og Sidigong. Sorry sa tadari sa kan. Ang view. View for this day. Baluryo lang malakas. Pagbagihan sign ba? A few minutes later. Esmeraldos, Bista. mag-prepare may panglangoy. Manglangoy na may padong. Padong. Wado juga may. Hey. Yeah. Ay, mong air plug ya. Na dire. One eternity later. Good afternoon mga ka-Esmeraldos. So karon nakaabot na dahil ni gikan nagkuan. Gikan nangaligo. Wala mi naka-video ganiya kay basa kaya mong kuan nga magkalisod mig dala. So ganiya day pagpanglangoy na mo ni Baluryo. Mo niya mong nakuha oh. Mga ano na ipangalan na verse? Taktakon? Taktakon nga kuan. So bindot kini siya nga kuan, lami kini siya nga sabon-sabon. A few minutes later.
utang si ginamos para tinawa.